Contingent number 7, pundok sa nakaiusang konsolasyonanon. Hi, Lola! Ano na kami assignment sa eskwelahan? Lola, unsa man gid ay ang kasaysayan sa konsolasyon? Sige ako, balik ko na sa paglantaw ang kagahapon. Ang konsolasyon o sa kini kabaryo nga gipangadlan og Kampiig na nagsakop sa lungsod sa Mandawi. Aduna siya ang baryo sa Kampiig na nagkalain-laing panginabuhian. Si Kapitan Juan Villamor ang kaniadtong kapitan sa Kampiig ni petisyon sa katsilang gobernador nga si Don Jose Gonzales Grano de Oro Marcon nga ang baryo Kampiig mahimong pueblo o lungsod. Ug tungod diini ang baryo Kampiig nahimo ng lungsod sa tuig 1871. Lungsod sa konsolasyon. Agad pasalamat di panganlan ang lungsod luyo sa pinanggang babae nga anak sa gobernador nga si Consolacion. Inubanan sa pagpili sa mahal nga patron nga si Senyor San Narciso nga base sa pangalan sa minahal nga asawa ni gobernador nga si Narcisa ug gideklarar usab si Felipe Hantawosa nga pinakaunang mayor sa lungsod sa Consolacion. Apaning labay ang mga katuigan ni kuyanap ang sakit na kulira nga mao'y hinungdan sa pagkahugno sa pinansyal nga kusog sa lungsod o nakuha pagbalik sa Mandawi ang katuang pinalangang lungsod sa Konsolasyon. Pero sa tuig 1919, kauban sa paglampon sa kahimtang sa ekonomiya, gipanghusga ni Mayor Felipe Hantamosa o petisyon sa mga tao nga mahimong lungsod pagbalik ang Konsolasyon. Si Gobernador Manuel Rua, gituman ang hangyo nila pinaagi sa executive order nga iimplementar ni Gobernador General Francis Morton Harrison atong Pebrero 6, 1920 kung hindi na himugso pagbalik ang atong mahal nga lungsod sa Konsolasyon. Ug dakong pasalamat sa atong mahal nga patron si Senyor San Narciso sa paghiya o panalipod sa lungsod. Panahon ang kapuginagpanay Padayon, ako'y namugna sa katawan Ang sarok, di ilang ginanan Sa konsolasyon, masarok na balik-balik Kitang tanan ako sa ulo Sarok, kaawat sa panginabuhi Sarok, sa konsolasyon Sarok, ulat rin di mabawi Sarok, sa konsolasyon Sarok, malalimos sa kahayag ikan sana Sarap sa konsolasyon Kini ang bunga Sa konsolasyon di ang Iling nga di ang tingan larawan sa kadungganan Nagmali tayo Kay karbuman sa konsolasyon Kauswagan atong padayon Sarap, kaawat sa panginabuhi Sarap, sa konsolasyon Sarap, ulang rin na dili mabawi Sarap, sa konsolasyon Sarap, panalipas sa uwang bukid Mao'y kahayag ikan sana Sarap sa konsolasyon Kaisukunan tagang tama Ang gulawan na ungkasa Tibuok, lungsod sa konsolasyon Ang sarap mao'y bilimon Sarap sa konsolasyon Katak sa kalikod Sa kanunay di ang pinanlarawan sa kalunggaran Sarap sa konsolasyon Sarap, kaabot sa panginabuhi Sarap, ulang rin na dili mabawi Sarap, palalimot sa uwang bukid Mao'y kahayag ikan sa langit Sarap sa konsolasyon Sarap lagi ang tingan, larawan sa
Konsolasyon.